Ka-journey, ayaw skip ha. Kung ikaw ra pirmi ang mulihok sa negosyo, dili na ang negosyo, ikaw na ang system. O kung ikaw ra ang system, unsa man mahitabo kung kapoy ka. Familiar ka ani ka-journey? Kung naa ka, okay ang tanan. Kung wala ka, gubot. O kung mubakasyon ka, stress noon. O masakit ka, panic na. O niya, maingon ka, ganahan ko mo scale. Pero paminawa ni ha. Dili mas scale ang owner nga pirmi kapoy. Ka-journey, hard work builds income. System builds freedom. Jim Rohn said, success is nothing more than a few simple disciplines practice every day. Sa negosyo, discipline mo i-process. Process nga gi-standardize mo i-system. Kung walay system, ikaw pirmi ang lihok. Kung naa system, ang negosyo ang nilihok. System mao ang proseso nga gisulat. Klaro ang steps. Klaro ang responsable. Bisan wala ka, udagan gihapon. Example, dili ra kabalo na sila. Kundi, ingon ani gyud ang paagi. Sa process, makabalo unsa buhaton. Sa system, makabalo unsaon pagbalik-balik nga tarong. Ka-journey, mao ni ang systems nga makapag-grow sa imong negosyo. 1. People system. Ka-journey, paminawa ni. Kung ang staff maglain-lain og paagi, maglain-lain pud ang desisyon. Pasabutan na, wala kay system. Ikaw ra gihapon. People system kinahanglan, klaro ang rule, klaro ang rules, klaro nga training. System makes people consistent, dili perfect. 2. Operations system. Dili pwede depende sa mode, depende kung kinsa ang duty. Kinahanglan na standard opening, standard service, o standard closing. Kung pareho pirmi ang paagi, pareho pod pirmi ang resulta. 3. Cash and inventory system. Ka-journey, paminawa niya, ang kwarta og stock, dili dapat saligan sa memorya lang. O dili dapat saligan sa feeling ra. System, kinahanglan, klaro unsay ni sulod, klaro unsay ni gawas, klaro kanos mo reorder. Kung walay system, mawala ang kwarta o matulog ang kapital. 4. Customer experience system. Dili lang smile ka-journey. System para sa pag-reply, pag-handle reklamo, pag-follow up o after sale care. Kung naa system, pareho tanan customer, pareho experience, pareho trust. 5. Reporting and review system. Kung walay review, balik-balik ra ang sayop. Kinahanglan, daily reports, weekly review, o monthly adjustments. System dili para kontrolon ang negosyo. Para ni makabalo ka unsay i-improve. Na ako'y nailhan nga negosyo. Owner, permi busy, permi kapoy, permi stress. Pagbutang nila og system, niminus ang oras sa owner, niminus ang reklamo, nitaas ang performance. Sometimes ka-journey, system ang kulang, dili kusog. Ka-journey, you don't scale people, you scale systems. Paminawa ni ha, ang negosyo dili mo dako kung kusog ra permis owner. Madako siya kung klaro ang system. Kung gusto ka time freedom, less stress, consistent income, ayaw pagpakahero, pag-build og system. Kung nakarelate ka ni ka-journey, follow this page, i-share ni sa ka-journey nga pirmi kapoy sa negosyo. Comment system kung gusto ka sa bonus series, how to document your systems. Simple lang, bisan notebook ra. Ka-journey, kung system na ang mudagan, ikaw na ang mulid. Padayon ta. Push, push, push yourself. Kaya kung dili ka mo push sa imong kagalingon, kinsa man di ay. Trabaho, trabaho, trabaho ta. Kay bawal ta madriya. Kaya kalimot, pasalamat ta sa Ginoo. Kay sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. See you, ka-journey.